Sa matag tuig nga mga kalihukan alang sa balaang bata nga si Senior Santo Niño, naandan nga matag Bernes sa di pa ang Fiesta Senior, gitakda ang translasyon. Mao kini ang pagbalhin sa imahe ni Senior Santo Niño og Birhen sa Guadalupe gikan sa Basilica Minore del Santo Niño paingon sa dakbayan sa Mandawi ug Lapu-Lapu. Apan alang sa ika-461 nga Fiesta Senior sunod tuig, gipahibaw sa Agustinian Friar sa Basilica nga ipahigayon na kini sa Huwebes. Kini agig paghatag og mas taas nga higayon sa mga magtutuo sa Mandawi ug Lapu-Lapu City nga makabisita sa balaang pamilya. Mubo ra kayo ang oras nga makabisita ang Santo Niño dito sa parishes, no? So for example, atong usual nga practice din ang translasyon nato will be on a Friday. So mugikan din ang imahen after the misa de translasyon. No, maura na ang oras ang allotted nga time for the devotees. Nunot ni ini, ang Walk with Mary ipahigayon sa kadlawon sa Enero 15. Sundan kini sa translasyon paingon sa National Shrine of St. Joseph sa Mandawi City kung asa magpabilin ang mga imahin sulod sa usa ka adlaw. Dayong Enero 16, iprosesyon ang mga imahin paingon sa Nuestra Señora de la Regla National Shrine sa Lapu-Lapu. Sa unang higayon, magpabilin tibuok gabi ang maong imahin sa maong simbahan sa di pa kini dalhon balik sa Cebu City alang sa fluvial procession sa Sabado, Enero 17. Apan giklaro sa kadagkuan sa Basilica, gawa sa maong kausaban, magpabilin ang naandan nga schedule sa ubang mga kalihukan sa Fiesta Senior. Gitakda nga sa Enero 8, adlawng Huwebes, formal nga sugdan ang mga relihiyosong kalihukan alang ni Senior Santo Niño pinaagi sa opening salvo. Mibutyag ang Cluster 1 head sa liturgical celebrations, Father Albert Benedict Soliman, nga mosentro ang maong kasahulugan sa Fiesta Senior sa tema nga In Santo Niño We Are One, o maghiusa kita alang kang Santo Niño ang batang Hesus. This fulfills the Lord's own prayer as stated in John 17:21, that they may all be one. This call for oneness is especially urgent today. In the context of the Church's synodal journey, the recent election of Pope Leo XIV, and ongoing human conflicts, the Fiesta Senior is a proclamation of peace in the name of Jesus Christ, the Prince of Peace. In celebrating the Fiesta Samtang silang Edgar Mary Sarmiento o ang iyang kapikas nga si Jennifer Helen Sarmiento ang hermano ug hermana mayores sa 2026. Mapasalamaton nga midawat sa tahas ang magtiayon ug misaysay sa ilang kaugalingong kasinatian diha sa pagtuo sa balaang bata. It came to a surprise to the family, the rector and the Augustinian wrote us a letter last August. Of course, on the letter it stated that you are nominated as an hermana for this year. I'm a cancer survivor and I'm really a devoted Christian and I'm very devoted to Santo Niño. This is my second life. I've been a cervical cancer survivor for 8 years now. Sa pagsiguro sa kahapsay sa mga kalihukan sa simbahan, nga hayan tambungan sa minilyon ka deboto, nangandam na ang kapulisan ug ang Cebu City Transportation Office. 244. This is only for PNP personnel. So this is for church deployment starting January 8 to January 23. Walk with Jesus, different deployment. We will be deploying crowd controller is 745. It's a no parking, strictly no parking. So, kung atong iklam, that defeats the purpose. Kaya naka-obstruct ihapon kini. So, maunang emphasize ko na we have two brand new tow trucks. Kini si Liza May Piñaranda, alang sa My TV, Cebu.